Galuto ko tokwa. Tokwa. Tokwa ka man day. Saya ka day. Galuto ka tokwa. Sa to niya no, hindi ya uso ang tokwa. Nadrislega. Isang una ba ko yun sang tokwa. Abi ko da na baboy. Diba galuto tangkong mo man ako galuto tangkong. Di bag-op lang ko di. Singkula, damo baboy ba? Tapos amo to bin pampili utanan. Tapos amo to bin pambutang ko sa pinggan ko. Diya tanaw ko sila kay basi bla. Ang ba sila nga nabuang ako gastor ako sa galingon ko diblay. Temo to bin pambutang ko na sa pinggan kung daw baboy. Paghamal ko muna singko wala man niya sabor. Ano ni saya ma? Baboy nga wala na asinan. Pero do ko laim ba yung baho blaw. Ako, hala, napanoos na ni guro nga baboy ay. Di sa rin kasama ko. Nate! Siyempre, longga. Nate! Bakit ganito yung yung baboy? Ano na ata to? Panis na ata to? Sige niya. Ha? Hindi panis, saka hindi yan baboy. Siyempre, Tagalog nga tono. Kaya ako niya kayo ilang ko. Singko ha. Ha? Ano man niya ka? Siyempre, Tagalog. Ano to? Tuwing ihambasa. Tokwa yan. Bakit wala bang tokwa sa inyo? Sabi ko, wala kami nagtokwa yan. Dito yung usong tokwa, baboy. Ito yung amon niya. Isyal kami ito yung. Ito sa kadlaw. Nga ba? Kasi na kay utang tada, baboy na lang. Yung joke Kaya na. Ko bag-ulang ko yabiya katilaw. Ito yung mga ammonia ba yun? Samo niya. Laswa-laswa lang ito yung kag-uga-uga. Pero niya, lipay nga kami yan. Hay kaluoy mo si Munday. Diri ikaw na yung gusto mo kaunin. Daw tuod. Napilahan ako di katuig. Ay, pilahan ka tuig. Subtap lang ako di bali isa katuig. Nakaon ko ang gusto ko kaya buot ng silang. Pagkasaryo. Siya ako mapuli. Wala ko nasa paksapak. Ay, ginasapak ko ni ate Si kuya lang wala. Di ako sa paksapak kay man. Siyempre, damo na nagastoya sa akon. Tapos, malayas mo lang ko gali Japon. Kundi lugi sa. Kuya akon nga kay mabaton mo lang kuya kung ano yung ginahatag niya. Kung may kabaylo man na gali yati. Uway na ko da labot ya. Nagambal ka nga may baylo na para makambak ko nga hindi ko nabatunan. Pero sa tuod lang mga buot ng sila Hindi sila dalo. Managyan. Manol ko yung ganit permiya kaya mga binakaon nila ano lang. Hindi ng mga bansa ang halin. Gaminanol ko yung permiya. Uy, kuya gambal nga. Ay, yun ko ni. Uy, kuya gambal nga. Kumambak. Kung ano na sa buran ko, binambal. Ay, blay. Mambal. Sila, ano, masarap.